Hello mga binati ug minahal kong matalunon. Welcome to my channel, welcome to Matalon. Welcome to Iko TV. Mo ni guys, ug dunay problema ang among office sa accounting diri lungsod sa Matalon. Manimbuhaton guys, mao ray tagbudiga para magsulbad sa problema. Kay ang problema sulbaron. Kung yung office problema, di na masulbad kay imong office. Okay guys. Meron July 7, 2021 atong ipadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalon. Welcome to Iko TV and welcome to my channel. Francisco Puipi po, at your service, Matalon. Okay guys, dinhita magkuha o natay mga problema sa office. Dinhina to sulbaron unya kuan atong pangitaan o paagi nga makuan siya. Nya dapat guys, ang atong budiga i-secure para og nay mga problema dali natong makuha unsay angay natong budiga. Okay, welcome and God bless to all Matalon.